Good morning mga kabangas. Nami diri karon sa unsa ning lugar? Anahon. Anahon. So, Siguro oh. Nakabisita ra gyud mi wala damha. Nami sa Anahon, no? Shout out. So wala pa yung Sea of Clouds, mananaw ko mi og Sea of Clouds, wala pa man, pero nabuntagan man kay medyo layo. Wagay plano nga man pero na may sponsor. Nami karon rin sa Valencia, Bukidnon, Anahon. Diba? Cowboy ta karon ba Bukidnon ba ya, cowboy. Okay. Asay mong kabayo. Nabili ng kabayo. Nice one. Right? Nara mga kabangas Grabe, ma-appreciate gid nimo ang creation sa Ginoo mga kabangas. Wow. Nice kayo ang creation. What a beautiful creation. Mga kabangas Dia paragliding na dia. Anak mi dia ron. Sir Aying, pag-vlog na. Sir Aying isin. Dili man da kong lugar. Ako'y nakauna. Ulay naman ka. Dito ka sa lain. Wala pagsunod. So, nice one. So, man direct coffee. Ikaw. So, ito yan. So, RTD is in the house. Thank you, Ikaw. Hello, vlog. Welcome to my guys. So, mananggi kagubtan da. Ayuda. Wala pa, sir. Aman na itatak, sir, sa agtang. Aman na dito. Wala ko, sir. Nice, bye. Nice kayo mga kabangas. driver di ay. Biluwag kayo. Ako Migo. Hello. Good morning. Kamusta ka? Kamusta man ka? Morning. Musta? Akong parinti. Hello. Morning. Lao sa miya. Ikaw. Sir Aying, ako'y nakauna og vlog, Sir Aying. Ako'y nakauna ba? Baklay sa may kadali mga kabangas kay tanaw mi dito sa paragliding pero murag wala na Sea of Clouds. Ay napa di ay? Aman be. Ako man ang pagumangkon. Hala ka cute sa ilang iring. Hello Mingming. Mingming. Hala ka cute. Ako mga pagumang. Bago ng anak day? Yan ang anak? Ay di ay? Muna yung mama? Ano yung mama? Maring, good morning Maring. Iring na sir.
walay taas-taas mga kabangas. So nakaka-avoid hata kay alam na disinit ba yapod. Hala, napay sa kaluoy ba ni? Nasa mo ka na pre? Halo kay kaluoy, oy. Naon sa man ni? Naon sa dago? Ay, dagan. Uy, kaluoy. Kaluoy. Ito linginan dito. Atak to karon ba? Kadingilan. Bugnaw kayo dire mga kabahis, bugnaw. Ang huluhoy-hoy sa hangin, bugnaw. I can feel it. So daghan mga turista dire oh. sir. 3-5 pwede na utangon. 1 month to pay. 1 month to pay. Ano mga guys, so ilang paragliding. Yo. Ano ilang mga gamit oh. Aman po na mutog pa. Dito sir. Hello guys, sa kuwan, morning sir. guys. Makita na magsulod ka ng night glass walk diha. Oh, Tapos ang atbang gid ana naay kanang basakan dito nga kanang kuan na. para ra gid ani. Oh, para ra gid sa. So mo na yung station dito. Oh. Naa dito, naman po tarp dito makita nimo na tarping ana dito sa glass. Mga well trained gid mo ani ba, license gid mo ba? Oh, Nani para sa one bag. oh nanay reserve sir. Lagi kay masipyat ko niya na. Kasi mo apil ta sa prayer list ba? Para po ni sir kay ang kuan nila ani, ang mga pilot 12 years na po ni sila. Hadluka oy. Lah, mahulog ka na sir. Sa mulupad na siya? Ah, asang drone? Wala pa. Pwede na midani sir, tanaw sir? Oh, dira lang kapit sir. Oo. Ay nana oh. Ay, tanaw ta. Ay nana. Naimulupad mga kabangas. Kayo pagpangitan nimo ni abot. Wow. Paragliding, paragliding. Sino yung lilipad? Ikaw galupad ma'am. Wow. Tanaw tas paragliding mga kabangas. Ay mulupad. Si 3-5 daw. Dili pwede man utangon. Lakaw ko mga kabangas kay 3-5. Mauwaw tada. Di man pwede. Di man pwede utangon. Bangas. Pila sa mga structures diri, mga kape-kapihan siguro. This is one of their tourist attraction, tourist spot. So, income ni sila diri mga kabangas. Lah, luya. Ay luya mga kabangas oh. Luya oh. Nakanang nakita na ka sir, kanang Ani man diri silang station. Nice ka ba? So anhawon, Valencia Bukidnon. Ananawon, anhawon. Ano yung motor mo kasakada yo? Oh, tadagi music ba eh? Mga kabangas oh. Mga kabangas. Oh, palupad na sir to yan sa guano, yung guano, yung airplane. Oh, palupad na siyang mananap po. Bira. Tugan mo nagamit siguro sir.
Wala man di on ako. Bra, sulo. Guys. So, nara guys. Saron. Sakinan. Kaya ito na ikaw na. Guys, no? Nice kay. Ay, tingog mga kabangas, oh. Huwag nasa langit, mga tingog na yung mga trumpets. Diba? Targa na sir, ay sa ipakapanta na ko. Bili man yung aeroplano. Dito mo kunik dito rin sa plano. Guys, mo black. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator, made